Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suki nga tigpaminaw nining sikat kay nga tulumanon, Handumanan sa usa ka awit. Ako si Jake Jake. Handumanan sa usa ka awit. Bart, nakoy pailailan mo, Jakes. Ako amiga. Ah, good. Asa man? Basta kuyog lang ako kitong ulon. Dali. Ay, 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 ay. Uy, uy, asam daw, uy. Kuyo, kuyo. Ah, Girls, nakoy amigo si Jik Jik. Par Jik, akong amiga si Joy. Oh, O, hi. kani sila mga amiga ni Joy. Oh, mao ba? Wa ako kailanin nila. Hi! Hi. Jake, nice meeting you. Hi, nice meeting you too, Sad. To sa dupli. Wa nga. Wa nga, Bart. Ah, unsay buang ah? Ngano ka, Part? Parison ba mo, Bart? Ha? Kay puro mo mga J ang naguna sa inyong pangan. Wa nga, Jik Jik, unya Joy. Parison yun. Buang ka, Bart. Abi nagugunsa na. Amo man kanito, oy. Kuyawan ng kuda. Joy, amiga na ta, ha? Okay, kunara di ay. Ah, okay, mga girls, amiga na ta ninyo, ha? Kaya na ko tungod sa pultahan sa bahay nilang Joy. Huh, lain na sa akong paminaw eh. Kulbaan ko. Una mo gin akong pamisita ni Joy ko. O wa sa may bawang na muani ko. Ah, manuktok na ko. Kaniyot lang. Ah, uy, tingog ni Joy. Arang-arang. Ah. Ay, maayong gabi, Joy. Jake, Jake? Oh. Nga nang di aman ka. Ah, siyempre, mamisita. Ang daga, pamistahan, ginagulitaw. Ah, pwede lang kung di ka ganahan sa mamisita nimo kay mupaulin lang ko. Uy, dili man sa ingon ana. Nakalitan lang ko nga ni aka. Surprise maning ako. Pasensya na ka ha. Dili ko makapasuot nimo. Naamang gud akong mga mangon sa sala nga tug. Oh, Okay ra ka nga anilang ta sa gawas? Ay, okay ra kayo oy. Oh, nindo tinuon kay hayahay og nata ilawom sa hayag sa buwan. Romantic kayo. Sige, lingkod na una sa tanggo sa gawas kay mag-ilis lang ko kadali ha. Kay nakapangkatug naman gud ko. Kadiyot ra kayo ko. Okay ra, maghuwat lang ko. Mao ka na tinuod, Joy. Ay gugma ko nimo. Og I hope nga di ko nimo pakyason. Jake, dili sa ti ka matubag sa imuhang gugma karon ha. Taga isa ko kay kayon. Sige, magpaabot ko sa imong tubag. O manghinaot ko nga dili nimo dugayon sa pagtubag. Daghan ka pa og wa mahibaw-in ako, Jake. Mao nga Ah, shh. Joy, bisan kinsa ka pa. Dili ko iksapayan kung unsa mi mong kaagi. Wa na ko'y labot ana. Ang importante na ako nga ang karon ug ang akong pagbati diyan nimo. Dili sa ti ka matubag karon. Sige. Di man ko mamugos nimo ba? Basta ang importante na ako nga naibaw ka na. Nga dugay na kung may pagbati nimo. Bart, ikaw ah. Hilom ra kayo ka na. Ha? Skrito kag lubok. Si Sekreto Glabok, nga naman. Eh, paguriguryo pa juga. Kibaw na ka, oy. Sig atos lang, Joy. Sige kag pamisita niya. Dito, Bart. Ay, wala ko makapugong, Bart. Nipadayag na ko sa akong debate nga to niya. Ayaw na ko kuroya mo sa lagi ko. Ade, magduma tawag ato sa inyo, ha. Dahil na! Aray! Si Joy man ang babae nga iguro ilalaki. Dali, dali! Ito, wala. Dali, atong duolon. Ah, Park, Park. Kadiyot lang, Park. Ah, sa may saan yung bayhana nga imo magiguroy? Ah, ayun ako, apil-apil alipart, ha. Wa kay labot. Ah, di mahimo, Park, nga di ko mo apil, Park. Kay kaila ko ning bayhana. Jake, okay lang. Ayaw na lang pag-apil. Muli na ko. Sige na. Ah, dili, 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 Joy. Nagayas ako sa rason. Ug nganong nga giingon ka man ani ning maong lalaki? Ay, yun na, kinsa ni siya? Aw, wa day ka kailan ako. Pwes magpaila ko nimo. Giingnan ka nga wa kay labot. Wa apil gyud ka. Ah, ako na si Kuan. Mangalit man ka. Kinsa imo yan? Ah! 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 Ha? Buwag ka, ha? Buwang, eh! Di apil pati na, eh! Ah! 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 Ha? Di pa! Ah! Ah! Magbantay gyud ha. Kay kadto diyang nakaaway nimo. Di kuno to sa dagko nga prat sa Pigas Baryo. Dito kuno kay to. Oh, tinuod siya nga maldito, Bart. Ato pa nga lang, wala liputay. Di gina ako sa sibugan. Na, mao lagi na problema, part. Kay dili na siya moatubang sa kontra. Usa? Kasagaran niya buhaton. Liputon gyud ka. Mao nang pagbantay gyud, ay gyud piyansa. Di siya tinuod nga iso, Bart. Kay tinalawan man ang iyang buhaton niya. Bart. Yun na, Bart. Di ba, si Joy man ang naa sa tindahan? Hain ba? Ano? Oo. Kaayo, part. Si Joy gyud na. Ah, kadiyat, Bart ha. Akong duolon. Jay, palayaw ko na kung ingon ni mama niyo, be. Kung kanu sa siyang bayad. Kay maragduhan man kabuan ninyo utang, oy. Nya karon lista na sad. Lagista. Pasensya lang ka, Nay Upaw. Sige lang, ako lang ingnon si Mama. Siguro ha. Ilan man na ilang utang ni mo, ni Upaw? Oh. Oy. Ah, sige na. Kwintalay lang utang. Kanang tanan, kaya akong bayaran. Ha? Jake, ayaw uy. Ayaw nagbuhat ha. Masuko gyud ko nimo. Ah, ilang gud kasuko, Joy. Kay ako nang tabang nimo. Ninyo. Ah, time yung sa kayo nga bago kong sweldo ron. Mao okay na kayo. Ah, sige na upaw. Paliw kong kwenta silang utang, kaya akong bayaran. Ah, dala, dala. Oh. Andar mi daan eh. Ha? Kay bayad, ah, dala, dala ko. Abi. Ako yung nagkwenta. Kwenta na ko yung daan. Oh, 1,600 naman din ni Noy. Ah, Joy, Joy! Joy, kadiyot lang, Joy! Oy! Ah, Noy, Noy! Oh. Ah, di, 2,000 lang yo. Ah, kuha niyo. Ah, unya na lang ko kuha ng sukli, ha? Oh, ihatag lang ni nito, day. Ah, part nito, paliw ko kuha sa sukli, ha? Kaya ako mapasok si Joy. Okay, part. Ako ni bahala ni. Joy! Joy, kadiyot lang, Joy! Joy! Joy, kadiyot lang! Joy! Ay, boy, ikaw. Paminaw ako na ko. Asa ko may akong angay paminaw nimo? Mismo ikaw ang magkani maminaw na ako. Nakaibaw ka ba? Dako kayong insulto na ko ang imong gibuhat. Nauwaw ko. Pasaylo ako. Wa ko'y lain nga intensyon sa akong gibuhat. Ang pagtabang lang gyud nimo. Tungod kay mahal ko kay ikaw, Joy. Mahal. Oh. Mahal ko nimo. Ingon ana dahil ka magmahal, pagkauwawa nimo. Pwes ingnon ti ka. Ako wa ko magmahal nimo. Usa pahawa sa akong kinabuhi. Jake! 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 Sila ay, kasakit. Ayaw paglihok kay magdugo niya na imo sa man. Pag, kitsi na po sila ko. Na, ilain ba ba? Ingnan bitaw to ka dili magkumpiyansa. Si Atoy. Atoy mo kuno nga Atoy mo gikaaway. Part, mayo gani kay matod sa doktor. Swerte pa yun ka nga wa ka maigo sa mong kasing-kasing. Dito na igo sa mong usok. Kay og naigo pa. Ha, anhing na unta karon. Pag, si Joy, asa mo siya, Bart? Dini mo to gani ha, Part? Gipakuyog ni mama ug papa nimo sa presinto kay dakpa naman ang katong nagpusil mo si Atoy ba. Pero itudlo ni Joy nga siya gyud ang nagpusil nimo katungan og Atoy. Mao ba? Unya, Bart, unsa may reaksyon ni Joy, Bart? Nihilak ba siya? Hila ko eh. Purte yung ganing minatay, Bert. Dito sa, katong dito ka sa operating room. Mahal ko niya, Bart. Ay. Mga mga na diha. Sige, sulti pa. Lihok pa. Oh, eh. Gahi, jig uda. Mahal. Abot lang. Pang, Joy, niya man lagi ka sa mo, ah. Unsa naman, sugto na ko nimo? Jake, ni ako kay na ako'y importante nga tuyo nimo. Ha? Unsa man na? Kuan, Jake, muhangi unta ko nimo nga Nga unsa, Joy? nga dili na lang nimo ipadayon ang imong kiha ni Atoy. Unsa? Mao na, Jake. Ni ako aron ang giyon ka. Nga dili na lang unta nimo ipadayon ang imong kiha. Please, Jake. Dili ba mahal man ko nimo? Ingon ka, dili ba? Oh. Tinuod nga mahal ko ikaw, Joy. Papa nakasaa si Atoy nako. Pero, yun na, Joy. Sa usa man hinungdan, nganong ikaw man gud ang nihangyo nako. Di man ang iyang mga ginikanan. Ako ra man gud ang duol niya nga pamilya. Pamilya? Sa ato pa, imong paryente si Atoy? Ah, oo. Oo, mao na akong paryente si Atoy. Oh, sige, kung mao na. Makigsulti ko nila ni Mama ug Papa. Bahin ni Ana. Malipay ka lang. Ngon kay ingon ni Ana ko ikaw kamahal, Joy. Salamat. Salamat, Jake. Part, kibaw ka sa balita karon? Sa unsa man nga balita? Si Atoy ba katong nakapusil nimo? Nakagawas naman day. Unsa man pagkabutang nga part nga nakagawas man to siya? Akong gisibog ang kaso batok ni Bart. Unsa? Pangano man? Niduol mo na ako si Joy Park. Niadto siya sa amoa og nihangyo. Kay ako nung paryente katong nganlan og Atoy. Nga, parentes mo na baho. Nga uyab man day itong Joy itong tawahan na. Usa? Uyab? Dili. Dili mahimo. Iya kong giilad. Ilad mo lang. Ni ako sa inyo, Joy, kay doon ako'y klaroon. Unsa man na, Jake? Oh, tuod di ay salamat nga nakagawas na si Atoy. Salamat kaayo ha. Uy, sa pa yan. Okay ra. Imugod mong paryente. Ngano man, Joy? Unsay nga naman? Ngano kinanglan pa man kung imong ilaron? Ngano kinahanglan pa man nga mo take advantage ka? Abi kinakita man nimo nga nahigugma ko nimo? Mo imong gihimong rason aron musugot ko sa imong hangyo? Aron na magagawas ang imong uyab? Jake. Jake, pasaylo ako. Ang kunon ko. Sayop ka tong akong gibuhat. Pero mao lang kato ang nakita kong paagi aron lang musugot ka sa akong hangyo. Tungod ka dili ko gusto nga mataw kining akong gisubang katuwa sa bilangguan ng iyang amahan. Nagsama ka? Pagkasakit sa gibuhat ako, Joy. Imo giguba ang akong pagrespeto ug paghigugma nimo. Imo giwatas-watas ang ako kasing-kasing. Akalain ginawa mo sa akin ito. Matapos ko maibigay lahat-lahat sa'yo, iniwan mo ako. Sakit gyud kayo. Isa. Ingon ana gyud ay kung may gugma taon sa. Labi na og pakya sa imong gugma. Pero ako na sad nga napasaylo si Joy sa iyang nabuhat nako. O gani, usa ko sa mga ninong pagbunyag sa ilang anak ni Atoy. Daghang salamat sa inyong pagtagad nining akong suwat. More power sa RMN. God is good all the time.